Be humble, igsoon. Bisan unsa ang mahitabo sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan, padayon sa pagkamapaubsanon. Tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo, ang tanan nga magpaubos ipataas sa Ginoo, apan ang tanan nga magpataas siyang kaugalingon ipaubos sa Ginoo. Hinumdumi sa kanunay, igsoon, nga adunay Ginoo nga mopataas kanimo. Ayaw ka guol ug ayaw ka balaka. Naay Ginoo nga mutabang, muuban ug mopataas kanimo. Padayon sa pagkamapaubsanon tungod kay ang Ginoo nagtan-aw kanimo. Kung unsa man ang imong gibuhat dinhi sa kalibutan, kinahanglan ang Dios mahimaya gayod sa kanunay. Lucas 14 versikulo 11. Kay kadtong magpataas, ipaubos, ug kadtong magpaubos, ipataas. Igsoon, ayaw gayud paghuna-huna sa imong kinabuhi nga ikaw ang pinakamataas, ikaw ang pinakamaayo, tungod kay ang Ginoo mahimaya gayud sa mga tao nga matinud-anon ngadto kaniya, ang mga tao nga nagpasidungog ngadto kaniya. Igsoon, ang Ginoo nasayod sa matag usa kanato. Kinahanglan nga sa tanan natong pagabuhaton, mahimaya gayod ang Ginoo. Atong hinumduman nga ang tanan nga magpaubos ipataas sa Ginoo. Ipaubos gayod kanunay ang imong kinabuhi ngadto sa Ginoo ug hinumdumi, igsoon, nga ang tanan nga magpaubos ipataas sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.